Closed doors, I'm a fool for your love. Hey, luya sa akong kuan oy, sa akong farm oh. Sagbuton kayo. Lagi kong farm. Uy. Ay nangahoy sila oh. Nangahoy sila, nangahoy. Ito yung leader oh. Nang leader nila oh. Leader as Monmon. Ah, bibing, grabe bibing mga ko ano. Tuloy lang itong aktor oh. So, masa nga kaayawang? Kasya? Wapo po nga kasya. Dili na sunflower? Naray lang ni. Nagakawan. Uy! Anong ka na eh? Kasya daw, kasya. Ito dulitan. Hi guys. Ano? Sikatong naa sa apokalipto. Kakaya naman. Kabalo kong kagaan. Okay. Papo kayo nga lugar guys oh. Luwag pa kayo tak dire guys oh. Pero naray lang kuan guys ay. Kantong kiat guys. Birdie! Saan ka birdie? Ay sigig lakaw-lakaw. Iftar anang kuan Bing. Kanang gabi. Dito ba? Lutya. Alah, Mon. Unsa na yung natrisyuran, Mon? Alay, be. Unsa na nga kuan? Wala cadak kay na mo no? Ba? Be, bakita sabi. Surata gilabayan na nagbasura diri ba? Kalay-kalay na malabay basura diri nga. Napi mga shell diri guys oh. Panglabay sayang kayo mga shell. Pwede unta ni siya pang kuan. Asa? Lansa na Bing? Lansa? Ato tadi tu unahan ta. Tadi ta. Repet. Jaro. May kasuyo? Andok is daw tayo kita ng kamera. Natawa ko si CJ. May videos doday. Ada si Jo. Wala na lagi si Duday. Ha? CJ. Si Hana. Okay, una mo ito kids. Ato tong kasoy kita. Kaya magbatag vlog di ada pitaw. Mag-imagine taon sa atong buhaton. Sige. Dari dagan man diri wang awang. Kahoy wang. Oh, pagsugnod ba? Oy. Hi guys. Ay guys, bagay sabi. Bagay. Hi guys. Farm. Farm na mo. Hi. Among akong inang Tagyan ka ng farm. Amo nang sa igagaw na mo akong papa. Yes, tatabok. Ninyo. Tulog namin ito. Ang kasuyan. Dagko na kayong bingkara na. hadlok na si Doday. Matakutin. Matakutin ang batang to. Ayan si Papo. Okay, na yung best friend. Kita sila sa best friend niya. May kasoy
bay. Manay kasoy? Nako, wala nang kuan, kasoy. Ay na, kay makuan ta diya. Namay sapa di dira day ha. Dako day. Day ba? Wala sa mi karo, wa pa mi filming kay mga taud-taud mag-film mi karon. So kuan lang sa ni amo mga So may kuan guys oh. Kasaba kick. Kasaba kick non. Kasaba libs. Mon, ay, Bing makasala ka da Bing. Bing. Ay na pag agi-agi ba kay makasala ka. Kasabaan ka rin kuan dia. Si Aishi. Ayan. Mon, kasala lagi ka. Hmm? Prutas mo nang dinog to ba? Ambot lang. Tarang usa oh. Si paglampanguan kahoy. Nasa initan. Ayan ko apo kayo diri oh. Nindot di kay ning kuan eh. Oh, mga kalasangan pa oh. Na kani oh, muna tag iya. The only owner. The princess of Paris. At nato yung mga kompanyon no, si Kuan. Paingon na diri mga bata nga mga yagit. Stoy makasala lagi mo diya ay. Guys. Simply. Kapoy ka no, sige dagan. Na diya kapoy na. Sige magdagan. Guys, at may dito na mo tuyo. So ni sila guys or igagaw. At pagdikit ra mong daw eh. Oh. Igsoon gig naong na. Pero igsoon gid sila. Unsay? Ayab ni kuya. Say tanaw. Bigyan ni kuya ba? Ano ba? Gaban sa duha ba tong ayab ni kuya. Hindi na patangan sila kuya. Sa niya ka krab sa duha. Ay nako. Puro 4 na ba tong babae na lang. Saka. Saka mon. Hi guys. Hi guys. Tetoy ya naman, tetoy man. Dagag kira karon na. Allah. Ulawan magini karon mo tagak ba? To isa oh. Mana bug torture. Hi guys. Mori ang unggoy monkey sulale. Sulali. Sulali. Sulali na sulali. Oh, grabe. Oh. Layo ra kay squad ni mga boxer sa kuan ba? Alo. Ato isa oh. Tungtung no. Puro buyaw ni mga bata mga karapan. Ayaw di abing kay matagak si Munmun. Hoy, dapat gapasikat. Ayaw. Hawa dapat ba? Ito dapat dai. Gapasikat ramang ka. Pagitag imong sanga diya. Mabali na. Gapasikat ako. Di ra nay kamon. Ay basikat ba? La hapit to Munmun. Ngingiligan ko ni mo man. Naog di man. Hirap ka nga matay. Sabat ang sila isa. Karapan kami dito. Gapasikatan. Lugay na bisig nakasakat na rin ito. Gusto ko bigyan nga. Ready ay. Gusto mo niya nga videoan siya. Saka ito bing kaulay. Videoan niya mo siya. Nabidjuan magabing. Ilusan mo siya. Lugar daw. Ako ka mo man. Labaw. Berbusag. Uy.
Dagoy ni mo, dagoy. Tango ang tango. Panang katabi, mangunod bigya po na dalang katao nimo. Ay, Bing, kay mga kuan, Bing. Ay, lang kata, Bing. Mga unggoy, oh. Onggay! Namoy saging! Ah, may saging mo, eh. Saging be. Ang kaon din ba? Lagi gani, na ikang ka. Kaan magkagkasoy ka. Unod sa kasoy. Kaan unod sa kasoy. Ah, Kaon ko! Kaon ko! sure dia. Ara, kaon! Ilabay na doy maigot ta. Ilabay ba? Mahulog ko, Bing ba? Here we go. Yes, hindi po ito pagsusunog guys ha. Ito ay preparation lang po pang farming. Ayan. Ayan guys oh. Isa lang itong preparation pang farming guys. So hindi pa ito pagpunira ng kalikasan. Ayan guys. Ayan. Preparation natin sa farming. Pag may ulan, so ano na, tanim tayo. Yan. Laba ka te. Wapo mo na laban niya te, kaya usawa sa tubig te. Oh, di na kasi mas may bayad te. Imo lang bakay engage lang gigag bakay dia. Ha? Bakay lang gud engage lang wa exercise. Yan. Ayun. Okay guys. Init. Init nga. Ayun. Doon sa kabila. Hindi ba natin yun na ayun. Oh, kita ninyo na si Nido Kasunoy og usa ka bae. Usa ka bae. Usa ka sunay og usa ka bae. Kikuyogan niya ang bae para mangitlog ang bae, tudloan niya kay mulagam ni gikan. Oh, yang tudloan unsaon pagpangitlog. So ingana ang sunoy. Yan ang tudloan yang asawa. Ang kaso lang kay nasa abuhan nagkuano. Namanas sa abuhan mo, agay. Nasa abuhan ng itlog. Agay, balik gid ini sa abuhan day. Oh. Muna nakadaot nila kay dito na sila luto sa abuhan. Dito na luto. Oh. Dito na laoyan ni sila. Dito na sinabawan. Ang tang sunoy mon ba? Ay sabi. Yan ang itudluan mon ang kan. Ayaw na mon. Mon ayaw na mon kay madaot na mon. Awa be. Si bugawa sa nang. Yan ang tudluan koy kuyogon musu. Tara. Yam na sundan. Oh. Sundan na niya kay tudluan may pagpangitlog kay mangitlog man to. Ara sila oh. Di gina niya buyan ang kanang bae. Antod makaitlog na. Tudloan na niya. Six boy kayo, tulo ka buk bae. Narapiso niya sa kanang isa oh. Narapiso ay. Narapiso. Piso. Piso, muning piso. Ala. Napod oh.
Sana raw. Bisa. May problema ni batana oh. Dola ra, kaon mo na ang trabaho nila. Ayan, tanaw na to ni mga manok na to diri. Oh. Lingin nga. Oh. Kita mig sili. Kita katalingon. Ito babaw. Sa ko na to. Ha? Baw na mo kasili. Ngut ngita dag sili. Okay. Pas. Una. Kuha tag sili. My home. My home, my home, my home. Farm preparation. Uy, ito ba? Walang intro-intro. Wala intro-intro. Wala kapo-kapoy. Oh, say ho. Huh? Mas. Lah. Yan o yan. Pine tree. Wala intro. Sige, ato ka. Kita may sili ay. Lang bang kita may sili. Wala intro-intro. Namaisan ito dito. Kailan tumba ng maisan dito? Ang papa. Tumban. Tumba na to. Ayaw. Ako, sisa talaga. Papa, Tumba na to. Kun. ako lang gamay. Hmm. Ay, ito, layo-layo dito. Hmm? Layo-layo. Tuldol ra. Oh. Basta ito. Sa sulod anak day. Limpa. Ha? Kintas. Layo kay mga tagsili ani oy. Bah. Layo-layo. Wa pa kita asa mang sili wa pa gid nato makita. Ito, doon. Layo. Layo. Puyo oy. Kaya ay. Ayan guys. So, hahanap kami ng sili. The mountain high. Yan. Mount Fulug. Mount Fulug. Master. Hmm? Sili? Ah, ito ta. Una. Farmyard.
May nakatulda. Careful. Okay. Silly is my life. Amang ka? Di na ta ka sili. Dijuwi sila. Dito mo mun. Unsa man ning tito? Turong strict tong. Tula kay mon? Tula sa mi. Tulos mun. Tula eh. Kitan man tito. Wala Alam mo? intro. Opa. Tido na ko. Eh, kami bigala. Bakit bigala mo? Pakita mo muna. Watong bingala mun. Pakita mo bigala mon. Mun. Wa mun. Di man day kadaog day buwang tanga. Ay, bira. Pagkuha rag isa kabok. Kuha lagi sa kabuk mon. Kay kuan man turas akong Eliza. Kanta lay, kanta. Pagkuha na una. Ako kayo. Tubo pa gani. Tubo na oy. Di na. Dikuha isa dito ka. Ejik. Iya mon. Naraw nagkalot akong tito oh. Nara. Ha? Kuha po kaya ba? Ano mo ramon? Ano mo ramon? Nagtanong tita. Nagkuan na kani yung nikalutan daan. Yung nikalot. Nga tara akong tito. Basta na rin sa nara. Tuluan ta kung saan. Dapat yana ang pagtanong. Pagkita ni mo dito yung mata kani siya din dara. Muna siya gamot, muna siya ang mugamot. Kini mo ni motubo. Yes. Dapat Okay, pagtanong okay guys. kago ni mo ko ana. Ito ka tabo ako. Dapat i-ipon ka magtanom. Para motubo siya. Taro nga. Taro nga na. Ang mata ang Ay, ipak. patindog. Sige guys, nagtanom silang duwa guys. Pagkita na to ang mga ka-farmers. Ah, mun. Okay guys, Aka raw ka oy. kita na. Kalutig dako. Nice. Ayaw na pagtanong mo dako awa oh. Kanang mata ang ipakita. Oh. Mata ang ipakita. Sis, ay banga. Banga man jud kay eh. Ay tabo na. Tabang. Okay guys, nagtanom sila oh. Kita na nimo. Ang strict ang tito. Siktong dito ka. Siktong dito. Linge, narato. Okay. Palayo gamay bing. Dine? Oh, narato. Ari siya mo tubo to. Kana sige. Kita na nimo guys. Unya ang isa guys. Nagtan-a. Bu guys. Okay. Ala ni kampunan ani kampunan nindi. Ayo pag pinataka mon. Ay patak. Wala tong mais diri nga yung sa kato niya. Ay naitabon lagi nga karag. Tibugol man gud to yang nitabon gud. Tibagal. Tibagal man gud to yang Ay likuan. nga tibagal. Ay nagtanong. Turay. Aray. Daghan kayang nikuha guys. Guys, ay paglumba sa kuha guys. Magtanom jud siya kuan kay kuan. Lagot mo man ilang pangtanom. Oh, lagot mo. Dili ka gutom. Magtanom jud guys. Guys, Kay para ay nga lagi. Taro nga ba? tura guys ilang pangtanom guys. Oh. Ya guys. Dini. Kanta. Tara nga. Mama sura. Guwapo. Guwapo. Apa yang himun? Yati kay liyo kay gamot to ba?
Demon, butangin Demon. Okay, dino. Kalau sa Tanang narito. Tunga na to, dito. Kalot sa daw sila. Narang binggala guys. Oh, atong ipakita sa inyo ha. Nara guys, ang binggala. Mo sa binggala. Welcome to my guys. Oh, tura kang tito. Oh. Gatanan na sila guys, pero ilang tinamnan, dako kayo. Oh, Guys, isbug. taro nga. Ayaw, dugmo kang yuta ha. Ano magtanong? Oh, tura. Oh. Ha? Ilang Ulod. pang kagot guys. Guys, tura guys oh. Ilan na ka minutes, Beng? Ha? Ilan na ka minutes? Murag 3. 3 minutes ba? 3 minutes. 5 minutes. 6 minutes. Sila guys, oh kita kay guys ba? Kuan kay sila guys, pero ang picture dili man blurred, pero nagsulti ay silang duwa guys. Una ra ko mga daw. Bikas nga. Bikas. Aku rawin sari ping. Ay, isip salay. Ay, guys. Ay, lay. Ayo ba? Pero, nagtanam sila. Kabi kailang tinanom. Naghago jud sila. So, tanaw na to. Isdan na sila. Oh, gako ang gubara. Gagunit good. So, tara. One. Dili, 6. Net. I-click na din ako. 8 minutes. Bantayan ako. Nag-8. Welcome to my guys. Sila isa guys, oh, di mo tabang. Pakita ang bata nga di mo tabang. Ah guys, ay. Nara. Tindog lang guys. Itarong ni mo man. Hoy. Eh, tarong dia. Sige butang. Bay, unsaan bay? Ay gidoot kayo. Ay gidoot. Ayaw idoot. Badong. Ayaw idoot Ay, badong. idoot mon. Ay, nakita mong mata to. Ay gidoot ana raw. Ana raw. Aun. Kaya gamutan niya, gamutan. Agay, katulay. Ulan na. Turang batang di mo tabang oh. Nagdalag binggala. Namula mo. Ha? Nagpalamula mo. Eh, yan eh. Tito. Ulot tito. Ha? Ulot? Ama na ulot. Aman ulot. Ay, tura oh. Tura. Ay, mga ka-farmers. Kami din karon. Diyak ang view. Sige, follow na. Palong na?